Para po ni nga tambong sa inyong iniusap. Amen. Nalimot lang ko kung sa'y gianan dito. May marka, no? Ganahan sa langit. Gate of heaven, no? Ito daw, Vinci, agi na ko diya. Sa tumoy, makabot na yung langit. Ingas diri, malapas pa kag langit, brad. Kaya ang gate of heaven, ito aram na dito, no? Itong Memorial Park. By the way, karon mga igsoon, tuwa po yung mga igsoon gikan sa Malaybalay, San Fernando, Valencia, tuwad lang Brad Longlong, ng engineer, ng Jongjong. Dahil ang duha ka district sa Malaybalay, ang poblasyon o Aglayan, tuwa ron itigong sa Salvacion Church in Kadingilan. No? Nagsugod na po sila, nanawag ko dito. Nadungan man gud ni. Pero dahil ko ng Ginoo, mo na gid ni paagi mga igsoon nga masagol ang matag-usa sa kada kaiglesiyahan. Giluwas na ta sa Ginoo gikan sa nagkadaiyang denominasyon, no? Yes. Giluwas ta, gidala ta sa iglesia nga lawas ni Kristo. O sa iglesia mga igsoon, agi kuan lang gamay review nga nani duha ka aspekto, no? Ang unang aspect ani akay tang masayod nga sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 13 nga sama nga gipainom ta sa usa ka espiritu ngadto sa usa ka lawas. No? Klaro gina nga ang bautismo nga atong nadawat tanan aha man kagadapit nga ni bautismohan unsa mang panahona usa ra gid na ka espiritu mga igsoon. Dahil gidala ta nga bautismo ngadto sa usa ka lawas. Amen. Dayon sa Efeso 1:22 i-mention ko ni Pablo nga kining lawasa walay lain kundi mao ang iglesia. Amen. Efeso 1:22 o 23. Yes. Maingon nga si Kristo ang ulo sa iglesia, siya po ang lawas niini mga igsoon. Dayon, nasayod ta nga kining lawasa, doon na ni duha ka aspeto, no? Una sa Mateo 16:18, naghisgot ni siya may tungod sa universohanon nga aspeto sa iglesia. Meaning sa universohanon mga igsoon, wala ni siya nalimitahan sa panahon, wala ni siya nalimitahan sa dapit, o sa kinatibuk-an usara gyud kay iglesia ang lawas sa atong Ginoo. Maingon nga si Kristo usa ang iyang lawas nga maong iglesia usara pod sa tibuok universo. Dili man tingali ta kitag tawo no nga usay ulo daghang lawas, no? Kana dili na ingon si Baduli, ang human body, ang lawas daw sa tawo mo'y pinakamanindot nga gibuhat masterpiece sa atong Ginoo. Pero magkakita na gani kag lawas nga usay ulo, daghang lawas na di na makalilisan na. Mao pod mga igsoon ang iglesia nga lawas sa atong Ginoo. Amen. Pag-ingon ni Kristo sa Mateo 16:18, o ibabaw nining bato ikaw Pedro, pagatukuron ko ang akong iglesia. Kana lang gid nga word mga igsoon, musulod ko diya. Ang word nga akong, my church, nag-indicate nga ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo wala o dili ipanag-iya tao. Iya gid mga igsoon. Dayon ang word nga my church, no may kag church dili man siya daghan. Singular man siya. So usa ra gid siya brad. So meaning ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw sa tibuok universo usa ra. Apan sa pagpadayag nini, sa pagpraktikal nini mga igsoon, nagpadayag ni nga iglesia sa matag lungsod, sa matag dapit ug sa matag syudad. Amen. Sa pagpalakaw sa mga apostoles, ako lang i-review gamay. Amen. Sa dihang nabanhaw na atong Ginoo, gisugo niya ang mga tinunan sa Mateo 28:19, paglakaw kamo, imuhang tinunan ang tanang kanasuran o bautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pagkahuman mga igsoon, human namang yun, sa adlaw sa Pentecostes sa diyang nagsangyaw si Pablo, si Pedro, uban sa 11 ka mga tinunan, nakabautismo sila 3,000 ka mga balaan sa dapit sa Jerusalem. O dito mga igsoon, adlaw-adlaw, lit-on sila nagpadayon, Acts chapter 2, 42, 46, and 47. Adlaw-adlaw, lit-on sila nagpadayon sa upat ka mga butang. Una, in the teaching and the fellowship of the apostles. Ikaduha, in the prayer and in the breaking of the bread. Amen mga igsoon? So lit-on sila, muna nga, next na mga following verses.
nakabautismo na po sila 5,000. Amen. Amin mga igsoon. Amen. Dahil pag-abot sa Corinthia City o adlaw-adlaw, kinadugang adto kanila ang mga nangaluwas. Yes. So for the record, na nagi number, 3,000 o 5,000, pila man? 8,000. 8,000. So humagyod sa adlaw sa Pentecostes, ang Jerusalem, ang mga tinuna, nagwali sila sa dapit sa mga Hudyo. Dito, nakabautismo sila kingdom na nato 8,000 kapin. Amen. O pag-abot sa Acts chapter 8 verse 1. Dito ni mo makitaan mga igsoon na dunay na establisar nga iglesia sa Jerusalem. Amen. Amin mga igsoon. Amen. So ang tanan di ay mga nangaluwas sa dapit sa Jerusalem. Dili sila tawag kung unsa man nga ngalan sa denomination, kundi kitawag lang sila og iglesia nga naa sa Jerusalem. Yes. Apan mga igsoon sa Acts chapter 1 verse 8. Hingnan man sila sa Ginoo og himuon ko niya kamong mga saksi. Sugod sa Jerusalem, sa Judea, Samaria, hangtod sa kinatumyang dapit sa yuta. Yes. O dito mga igsoon, nakalimot man sila nga ipasangyaw sila, hangtod sa kinatumyang dapit sa yuta. Na-enjoy na kayo sila sa ilang church life sa church in Jerusalem. Ipadala sa Ginoo si Saulo. Amen. Aron panglutuson sila. Mga mga igsoon, nagkatibulag sila, ang nabilin sa Jerusalem. Ang mga apostolis ra nagkatibulag sila. Niabot sila sa lain mga dapit o dito na nangyaw po sila. Muna inikabot ni mga igsoon sa Acts chapter 13 verse 1. Pinaagi sa mga Kristohano na nagsangyaw dito dapit sa Antioquia mga igsoon, Antioch. No? Ang Antioch is a city, a municipality. So makita nimo sa Acts 13:1 na ay na-establisar nga iglesia sa Antioquia. Amen. Amin mga igsoon. Amen. So ato na lang lakturon gamay. Kung imong lantawon ang Biblia, sugod sa Acts chapter 2, paingon sa Acts chapter, tama na Acts, 28. Kana na gani basahon, nga pa nahuman. Kung imong lantawon mga igsoon, ang pagpang-establisar o kaiglesiyahanan sa mga apostoles, sa usa ka lungsod, sa usa ka syudad, usa ra gyoy iglesia. Amen. Dili ka kagitagdagan. Imagine, niabot si Pedro sa Corinto. Niabot si Apollos sa Corinto. Ginsabay niabot sa Corinto. Si Apollos, si Pedro, si Pablo, nangalagad sila sa Corinto. Pero ang katingan-an mga igsoon, kay sa lugar sa Corinto, sa dapit sa Corinto, dili tulo ka grupo ang ilang gitukod. Amen. Kung magbasa ka sa 1 Corinthians chapter 1 verse 2, narag yung iglesia sa Dios nga naa sa Corinto. Yes. Ang pagpangalagad ni Pedro, ang pagpangalagad ni Apollo, ang pagpangalagad ni Pablo. Wala sila nagtungkod og Peterian Church, wala sila nagtungkod Apollusian Church, wala po sila nagtungkod og Pablo. Paulian Church, kundi ang ilang gitukod iglesia sa Dios nga naa sa Corinto. Amen. Mga igsoon, abot sa Acts chapter 10, medyo nagkalamat-lamat naman ang pagpanalagad ni Pedro. Tungkol kay di naman siya magigsagol atong di katubang mga hintil. Muna nga, kung imong nga taon, Acts chapter 13, igamit sa Ginoo si Pablo, no? I-send out siya sa work si Pablo si Bernabe. Hangtod mga igsoon, sila ang nag-spread sa buhat sa Ginoo. Paingon sa dapit sa mga hintil. Amen. Muna kung madto ka sa Revelation chapter 1 verse 11 o Revelation chapter 2 and chapter 3. Pinaagi sa pagpangalagad sa atong igsoon. Doon ay mga iglesia lokal na establisar sa Asia Minor. So kung diya imong basahon, Revelation chapter 11, na iglesia sa Efeso, iglesia sa Smyrna, iglesia sa Pergamo, Thyatira, Pergamo, Sardes, Philadelphia, Laodicea, and Smyrna, pito na ka lokalidad. Mao na mga igsoon, kung imo nang lantawon sa Biblia, ang pagpangalagad ay sa bagong tugon pinaagi sa mga apostoles. Kung asa nga lungsod, asa nga syudad, asa nga dapit ang mga balaan, i-address lang ang ilang iglesia ng lugar. Amen. Mao na kung makita na to, amin mga igsoon, kani musulod mong gudi si MR ni Misaya. Kung makita na to, ang Don Carlos kay munisipyo man, amin mga igsoon, kita rin ang iglesia sa Don Carlos. Amin. Kami kay Balay-Balay man kung atong ipasubay sa Biblia, iglesia mi sa Balay-Balay. Amen. Ang Valencia kay syudad ng Valencia, iglesia sila sa Valencia. Misubay na ta sa prinsipyo nga giliaut sa nanguna nato mga apostol. Amen. Hallelujah. Ibrad luwaton pa sayon i-explain
lisod supakon. Di ba Brad Waton? Sayon i-explain, pero supaka lisod kay supakon. Kana mga igsoon, nakasulod ta sa prinsipyo sa damtugon panahon sa mga Israelihon. Sa Deuteronomy chapter 12 verse 5, i-mention yun mismo diya mga igsoon, nga ang Diyos wala niya gitagaag kagawasan nga mupili ang iyang mga katawan asa sila musimba. Di ba mga igsoon? Ingon siya, sa dapit nga akong gitudlo. No? So meaning, ang Diyos na siya gitudlo nga dapit pwede mo simba ang iyang mga katawan. Wala niya gitagaag kagawasan. Muna Brad, kanang atong Philippine Constitution nga na gitawag og freedom of religion. Kaya nagbuhat waman pud kabasa sa Biblia. Pero diha kay sa Biblia, ang Ginoo wala niya tagay kagawasan iyang katawhan kung asa sila gusto mo simba. Siya nagpili siya dapit, mao ang dapit sa Jerusalem. Dito mo simba ang 12 kabanay sa Israel. Kagulo sa usang tuig. Bisan pagkatong tuwas tabok sa suba sa Jordan. Duha o tunga man to ka tribo. Muning kamot yun sila sumida dito aron mo apil sila sa panagsimba. Mao bitaw na mga igsoon kanang Salmo 133. Mga awit man sa mga song of accents ba. Pintras magbaklay sila paingon dito sa dapit sa Jerusalem. Mag-awit na sila. Muna ang ilang meeting si Sterwa nagsugod sa templo. Ang ilang meeting, samtang nagbaklay sila, nag-awit na sila. As kang nasigano, kamo, paingon rin ganyan, nag-awit na mo. O ba galing nga niabot ng tiguman, nag-awit, di pa ginuawit. Pero sila, yung anak, muna nga sa daang tugon, ang Diyos nagpili siya dapit, simba ang iyang. Pangutana. Nakoy kauban na pastor sa Baptist, si Pilapil. 14 siya katuig na pastor. Ako siyang ipangutana. Pastor, kung pare pa magita, may ko pagkita kayo. Ikaw siyo na ko. Unsa may sala ni Jeroboam? Sala ni Jeroboam ba? Nga nung ibalik-balik man sa Biblia, nga gimension nga ang sala ni Jeroboam, ang sala ni Jeroboam, ang sala ni Jeroboam. Kadaghan din ang ibalik-balik, Brad. Ang pangutana, unsa? Sa mga hari ba? Unsa may sala ni Jeroboam? Ang kadhagan na si Pilapil, dispread ng mga ito. Engko nga, nagtukod ba si Jeroboam o diskuhan? Pamantingali. Nagtukod ba siya kulangan? Wakod. Nagtukod ba siya o kanang mga kahilayan? Wakod. Unsa man gitukod ni Jeroboam? Murag nakabantay nas pastor. Ingko nga, akon lay tubag pre. Si Jeroboam nagtukod siya simbahan. Sala din ang magtukod ng simbahan? Sala din, Brad? Ang Biblia, Brad. Si Jeroboam nakasala. Kaya ang katawan sa Diyos, inay mo simba sa dapit sa Jerusalem. Inay layo na kayo dito. Magbuhat na gato din sa dan. Nagbuhat siya another center of worship. Nga nakahimo nga nabahin ang katawan sa Diyos sa dapit. Sa ilan ka Brad, sa iyang kadasig ni Jeroboam, pulo ko isunod, katribo niya, rin nabilin dito sa Jerusalem. Pero ang pangutana, may nasakto. Ang duha nga tuwa dapit sa gitudlo sa Diyos, katong daghan. Itong duha. Mayon day kag majority wins. Mayo gitong daghan sila gitinuod. Pero mga igsoon, sa pananaw sa Dios, ang gibuhat ni Jeroboam nakapabahin sa katawan sa Dios. Mo na mga igsoon, mampingon kay taani. Bisan kapila na bihag ang katawan sa Dios. Primero gibihag sila ni Nebukadnezar sa Babylonia. Sulod sa 70 primero kang paraon pa yun. Ibihag sila sa Egypto. Sulod sa 400 kapin katuig. Pero mga igsoon, pwede ba yun magtukod ang mga Israelinhon dito sa Egypto kung tagsimbahan? Kadaghan man sila. Daghan man sila, 2 million ba sila kapin? Wala na sila simba-simba dito, Brad. Pero nga naman yun sa record sa Exodus, di nang ikakakita nga naibisan usa na lang kay Israelinhon nagtukod og simbahan. Yes. Nga naman yung gigamit pa man yun si Moses. Bata kabaya siya, dugay kayo. Dito namang itinatao si Moses, no? Gigamit din siya sa Diyos aron ipabalik ang katawan sa Diyos dito. Ikan sa Egypto, manto sa may yuta aron ilang tukuron ang templo dito sila moalaga ni Yuta. Yes. Nga naman ang mga igsoon, tungod kay nabasahan nila sa Biblia, nga dili pwede bisan asa sila mosimba. Yes. Sa dapit ra gyud nga ipili sa Dios. Amen. Amen mga igsoon? Amen.
So, nibalik man sila. Tungod sa ilang pagsimba Diyos, napahuli ang templo, gitukod, pilaagi ni Solomon, ni David, ni Solomon. Nabihag na po sila tungod sa ilang pagsimba Diyos. Amen. Motong ibihag sila, pinaagi ni Nabucodonosor, no? Hari sa Babylonia. Nabihag sila, sulod sa pila katuig. 70 katuig. Temporary nga pagabihag. Maunang si Jeremias, mga igsoon, gahilak yun, gatupod iyang luha, gatanaw, gasudong. Dito siya sa buntod, nakita magin niya ibang bit-bit, ibang bihag. Apil itong mga saserdote, tanan, gidala sa Babylonia. Apil ang mga silver vessels ba dito sa Babylon. Naghilak siya siyang sulod. Amen mga igsoon? Apan gi-comfort siya sa Ginoo. Nga kini nga pagabihag temporary ra. Si tinta ra katuig ipahiuli nako ning mga tawhana balik sa Jerusalem. Yes. Pagkabasaan ni Daniel mga igsoon, pagkabasa niya sa basahon sa Jeremias. Tungod niini, nag-ampo si Daniel. Katulo sa usang adlaw. Binuksan nga bitana paatubang sa balaang syudad. Paatubang sa balaang templo sa Dios. Paatubang sa balaang yuta. Huwag pasabot, bisan si Daniel napil siya kabihag sa Babylonia. Apan ang iyang kasing-kasing nagpabilin sa balay sa Diyos. Amen. Mao na nag-ampo siya. Amen. Kadadlaw. Laturo na lang ato. Niabot yung 70 katuig ko na igsoon. Napahulingin sila. Pinaagi nini nga book. Mao na kaniya atong morning revival karon ang book sa Ezra ni Nehemiah. Mao ni gitawag og recovery books mga igsoon. Amen. Ining panahona, gigamit si Ezra, gigamit silang Nehemiah, silang Zerubbabel. Aron ipahuli ang iyang katawan balik dito sa dapit nga gitudlo sa Dios. Amen. So meaning to say, kung imong tan-awon ang ilang history, ang Dios mga igsoon stricto siya within terms sa atong pag-alagad niya. Kinahanglan atong batunan nga musukat kita sa sukaranan sa pagkausap. Amen. Amen mga igsoon? Amen. Ang church in Don Carlos, dili mo tayo pasabot nga kitara na atin kitara ang iglesia sa Don Carlos. Sa espirituhanong kabaturan, tanang ituo sa atong Ginoo. Tanang ipanganak pag-usap. Tanang nahugasan sa iyang dugo. Tanang naluwas. Apil aning iglesia sa Don Carlos. Amen. Bisan pag naapa na sila sa relihiyon, basta tinuod silang anak sa Dios, apil sila sa iglesia sa Don Carlos. Amen. Muna ang tinapay nga atong ambitan nunya mga igsoon. Dili na tinapay sa pagkabahin-bahin. Tinapay na sa pagkausap. Bisan kinsa mga anak sa Ginoo nga tagalay reliyon basta kay tinuod sila gianak sa Dios pag-usap, pwede sila magkuha ng bahin. Tungod kay kana tinapay sa pagkausap sa lawas sa Ginoo. Amen. Amen mga igsoon. Amen. Sa diya nga malik na sila, pinaagi ni Ezra ni Zerubbabel. Ni Nehemiah tukod sa kanang paril. Kani nga libro mga igsoon, bukat kay Luwan. Kay bisan pag namalik na sila sa yutang isaad sa Dios, itukod na nila ang templo sa Dios ug ang kuta sa Dios, ang siyudad sa Dios. Pero ang ilang pagkaumol brad luwaton, ang ilang pagkasilaba, ako ba natawo man sila sa Babylonia sa taas na panahon, ang ilang pagkinabuhi, ang ilang paggawi, ang ilang sinultihan, ang ilang binistihan tingali, ang ilang anot, tanan Babiloniahanon sila. Mao na nga kinahanglan, una, i-re-educate sila. Ikaduha, i-reconstitute sila. Dahil ikatulo, i-purify sila mga Amen. kaya bisan tuod, namalik na sila sa yutang saad sa Dios. Namalik na sila sa dapit na gitudlo sa Dios. Apan ang ilang pagkinabuhi, wala pagyapon ni fit sa balay sa Dios. Niya kita. Di sa tanong ato nila, hindi sa tanato. Kita mga igsoon, mangkon tag sa dili gikan man tag Babylonia. Ako gani gikan di kong Ehipto, no? Nya ginalaman ta sa balaang syudad at sa balaang balay sa Dios. Nga mao ang iglesia karon. Amen. Kumusta man ang atong pagkinabuhi? Kumusta man ang atong pagkaumol? Mao na mga igsoon ingon sila, gibiyaan nato ang Babylonia. Ang mga relihiyon hindi kagikan, pero mga igsoon, ang kinaiya sa Babylonia, ato pang kinalalalan. Naumol pa man ko nato, ter. Parehas relihiyon, usaray musulti, tanan maminaw. Pinahan man na. Tinood mga igsoon? Diba sa relihiyon, di man ipapansyon tanan? Niya sa iglesia kay lawas man ni Kristo tanan na may kagamitan. Agawas lang tingali karon kay orang maigo man yung ministry meeting. Ano ka ng church meeting ba?
tanan makaampo, tanan pwede man mo share, mo promisay, mo paamit, sumala sa iyang gasang gihatag sa Dios kaniya. Unya sa karong mga igsoon ana ta sa iglesia, ganahan man kay gyapon tanan maminaw ta basta nay maayong mamulong, no? Ug di pun maayo ato pong sawayon, no? Ana beta. Sa na beta sa leyon. Sabto pare nga, pare mo tao nga di man kay maayo binuti, no? Ana beta sa leyon. Mao na mga igsoon kinahanglan maedukata. Amen. Nga wala na ta dito sa Babylonia. Na ta dinhi sa iglesia. Amen. Ikaduha, dili lang ang ilahang konstitusyon. Bisan ang ilang mga pagkinabuhi. Nabuhi sila sa gitawag brad og customs of the nation. Kabalo ba man ang customs of the nation? Kana bang ipangbuhat mga tradisyon sa kalibutan pa? Gidala-dala gyapon nila dito brad. Dili lang gani ang mga ordinaryong Israelinon, apil pa ang ilang mga nobles. Apil ilang mga kadakuan ba? O sa ato pa, apil ilang mga workers o ilang mga ansyano. Pabilunihanon gyapon ang pagkinabuhi. Daghan pagyapon kustumbre sa kanasuran nga ilang gisunod-sunod. Nya kita sa uli, wa tay mga kustumbre sa kanasuran. Ha? Nanli daw ninyo. Ha? Daghang mga igsoon. Tungod kay nasayod na ta ang pista, pagsaulog na sa mga patron, daghang mga igsoon dili na magpista. Pero kusog pamista. Napay listahan ng pista. Amin mga igsoon. O niya napay isa. Kani ako na lang ni isa-isa gamay. Kay mao man gini kumon. Ako gina ng mga igsoon sa malay-balay. Kinsa sa Biblia, sa daang tugon o sa bagong tugon, nagsaulog og birthday. Kinsa sa Biblia? Duha ra ginaka-record. Una, sa daang tugon, anak ni? Isang anak? Anak ni Pharaoh. Ang sa bagong tugon, kinsa man? Kinsa man? Si Herod yang anak, mga babae. Kaning duha ka cases, ang nahitabuan ay nagsilibrar ng birthday. Dahil mga igsoon, ani sa daang tugon o bagong tugon, tindot kay nay samang hitabo. Sa daang tugon, ang ulo sa katong cupbearer, no? Ang ulo sa cupbearer mo ay mahimong birthday presents. Ipangayo man. Dahil sa bagong tugon, isang ulo. Ulo ni Juan Bautista. Kabalo ba mga igsoon, kinsa na si Herodias o kinsa na si Pharaoh? Nawala sila sa linya kinabuhi. Sila mga tao, silang pagano, o dili sila katauhan sa Diyos. O na nga sa daang tugon dahil sa bagong tugon, ang pagsilibrar sa birthday o sa adlang katauhan, kustumbre na sa mga kanasuran o kustumbre na sa mga pagano, mga taong walay Diyos. Ya, kita mga Kristohanon. Mga pagano dito. Ha? Mga hintil dito. Mga katawan kita sa Diyos. Ako po kay Facebook nito. Oo na mga igsoon, i-purify niya po siya. Dili siya sala. Amen mga igsoon, amboy kayo ng Biblia na sala. Dili siya sala, brad. Pero sa mensahe yan ni Brother Franklin Say, mahimo siyang kabugat sa imong Kristohanong kinabuhi. Encumbrance man nimo ba? Kadugay na kang Kristohano ni apil ka slumba, daghan ka gibitbit. Kita kamog na ni apil og dagan nga nagbitbit og backpack. Wala no. Halos sa ni apil og dagan, halos na nga gabra na lang nagapanti. Gabrit. Kay ngayon, para ini dagan wa may sakit. Pero kung Kristohanon tang daghan patag kustumbre sa kanasuran, maglisod ta kuswag sa atong Kristohanong kinabuhi. Wa man ta gidid-as mga worker ana brad. Kay by life man na siya. No, unang dipindi na ninyo. Ako mga anak, duha ra man ni ako na nang baurat kaan nga. Kita Kristohanon man ta kuya. Labi na to akong bahay kay mo request gyud. Ano sa Jollibee kita pa? Kaya ako magkaslit pa Jollibee gyud. Saan man ako nag-explain? Karon mga dagko naman sila brad. Ako sila i-explain. Mga katauhan ka sa Diyos. Sa Biblia, ang ga-celebrate na mga tao walay Diyos.
nakasabot na po sila amot o may sakit pa ilang buot. Mao na mga igsoon, dinhi kinahanglan ta i-purify. Dili lang na usar na daghan kayo. Kamo kabalo na mga na, di na ko na usaw-usaw. Mao na dinhi mga igsoon, kinahanglan diay sa atong pagkinabuhi mga igsoon. Tungod kay mga katawan ta sa Dios, kidalata sa yutang sa Dios, kinahanglan ta mabuhi diya sa atong natawo pag-usap nga espiritu. Dili ta mabuhi pinaagi sa mga balaod sa gawas, o mga kostumbre sa gawas, o mga tulumanon sa gawas. Kundi mabuhi ta sa atong nasagol nga espiritu. Daygon ang Ginoo mga igsoon. Nga kining atong pagtulunan sa una history ra ni sa katawan sa Dios sa dagtugod. Pero karon praktikal kay ni mga igsoon. Anay sa kabutang. Nabasahan ako sa sulat ni Brother Watchman. What if kung ikaw ba alagad ka, nag-alagad ka, ansyano ba ka, worker ka, nag-celebrate ka sa mga costumbres kanasuran, unsa daw mahimong impact? Iyon si Brother ni. Inay nga imong tabang nagtukod ang paril sa Dios. Aron walay makasulod nga mga Babiloniahanon o kalibutanong mga butang. Imo nung gibuslutan, brad. Imong gibuslutan ang paril sa balay sa Dios. Sabot na nagalagad ka. Para ba sa unang kiroy? Grabing panudlo niya sa mga igsoon. Ako lang i-mention ko na. Grabing panudlo niya sa mga igsoon. Pero pag dibo siya anak, grabe kay kapungka. Murag nahilis ang espiritong Pinoy. Yan naman. Yung si Padre dili gamay na butang. Kung ikaw usa ka ka-worker o ansyano, magsilibrar ka mga costumbres kanasuran. Mabuslot nimo ang paril sa Dios, daghang mga igsoon manunod. Tinuod mga igsoon? Okay ra na, wa pa ka training. Wa pay kuha sa iglesia, samot na karon ano, daghang kay mag-post magikan pag ipalabot. Sila mga anak ba? Daghan ra dito sa atong dapit. Mao na nga ako sa gikan nga mga igsoon na hinahinayan yung tudlo ba. Kani gid nga patulunan mga igsoon. Nari ni sa outline man, customs of the nations. Wala lang gi-itemize sa atong patulunan. Pero nasayod na taon sa mga costumbre sa kanasuran ba. Mao na nga maglaom ta mga igsoon, pinaagi nato no, ma-purify ang atong pagkinabuhi diya. Amen. Nganong kinahanglan siya i-purify? Tungod kay sakol pamangod kay ta mga igsoon. Dinhi gani ingon si Brother Lee, kana daw ma-purify ta. Sa Bisaya na ma-purify? Maputli ta. Kinahanglan mausara ang atong tuong. Amen. Ang atong tuong mahimo ra gyud si Kristo ug ang iglesia. Ma-purify ang atong kalag. Ma-purify ang atong kalag. Ang atong hunahuna, ang atong pagbati, ang atong pagbuot. Tungod kay kining atong kalag, daghan pa kay ni gihigugma gawas kang Kristo. Daghan pa kay ni gitinguha gawas kang Kristo. Daghan pa kay ni gipangandoy gawas kang Kristo. Mao na nga kinahanglan adlaw-adlaw. Pero dinhi ang butang ra pod na maka-purify nato. Ang sa may butang sa atong outline. The more we come to the Word of God, no? Magalapi daw tang mudul upahimulos sa pulong sa Dios, labi na sa ministry. Magalapi daw nga ma-purify ang atong kaugalingon. Mo na mga igsoon, dili kita kampante. Nga nanata sa saktong ground, nanata sa iglesia nga gitukod sa Dios. Kinahanglan pagili maputli ang atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ngali daghan man mi, no? Diri ra ko taman kay gilapas ako kayo, no? Salamat.